Usa ka klase sa fungi nakaapekto sa dili moubos 50 hektarya nga plantasyon sa saging sa Valencia, Negros Oriental. Industriya sa Abaca apektado usab. Si Chelo Valiena sa report. Nadaot ang mga tanom nga saging sa dili moubos 50 hektaryang plantasyon didto sa Valencia sa Negros Oriental gumikan sa fungi nga Fusarium. Gikaon sa maong fungus nga anaa sa yuta ang mga saging agi sa mga ugat niini. Apil sab sa naapektuhan sa fungi ang industriya sa Abaca sa 18 ka mga barangay suma sa Municipal Agriculturist Office. Sa maong mga barangay nagrabihan ang Lunga ug Apolong. Ang Valencia nag-export og saging sa Japan sukadi atong 2002. Maong dako ang epekto sa pagpangdaot sa fungi sa industriya sa saging sa lungsod. Saan sa kaklase sa fungi nga ang iyang atake ani magsugod sa gamot, pasakas taas, kunya mahitabuan ni malayos o malaya ang atuang punuan sa saging antod mamatay. Matod sa mga mag-uuma, posibleng nakasud ang Fusarium sa lungsod. Human na malit ang ubang mag-uuma og saha sa saging sa ubang probinsya. Gikan sa duha ka barangay, bikuyanap ang kadaot sa ubang mga lugar nga nakaapekto na sa ilang panginabuhian. Ang pagtanom og saging ang nagunang panginabuhian sa mga mag-uuma sa Valencia. Gumika niini na ngayo na og tabang sa lokal nga kagamhanan. Ang mga mag-uuma Dili na may kaprodukto biyahe pingon sa kuan kay ang bunga tipurok. Dayon ang iyang punuan pod madirektarag ka lata. miduol sab sila sa Negros Oriental Provincial Government. Kasamtangang gidili sa provincial government ang pagpagawas sa mga saha gikan sa mga barangay nga grabeng naapektuhan. Sa executive order ni Negros Oriental Governor Henry Teves, gidili bisan ang pagpasud sa mga saha gikan sa mga probinsya gigituang nagikan ang maong fungi. So most probably na namalit og seedlings dalat tong yuta gitanong diha dikalat sa yuta sa Lunga og sa Apolong ang Fusarium. Bisan ang mga ornamental plant gikan sa duha ka mga barangay sa Valencia wasab tuguti nga mada sa ubang dapit. Siyempre, maapektuhan gyud mi kay basin makaingon ang mga tawo nga tanan na langgod nga dapit sa Valencia na ay kuan ning niong funggos. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.